That's so was it then? Like it? So that's why they. I knew it! Flip! Hey, come on! Hey, I'm good. I'm My good. God, you flip! Don't stop! Carla! Dito mo na siya! I told you already, ha? I knew about this already, ha? You listen! Stop it! Will you stop it? Somebody stop it! You listen! Who is she? You listen! Look at, come on! Tanawa! Wala gani kay tingo gani! You listen to me! Bring to me, Carla. Dito mo na siya, ha? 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 No, no! Ah! Flirt! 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 Come on, come on! Go! Flirt! Stop it! Let's go! Carlos! Carlos! Don't go! Let's stop! Carlos! Hello? No. Doon sa ka, oy! Kain ka! Ako din sa gawa sa bar. Si Carlos, no. Sakpan gid na ako ganina, lo. Wait sa, ha? Kalma lang. Di madagkalma, lo. At this moment, this point, makapatay dyan kong tao. Uy. Wait sa. Kakuyaw butong na yung istorya. Lu, tigid na ako madawat ako nakita ang ganina, Lu. Kibaw ka ba? Iya kong kilisan og batanon. Oh my God! Uy. Dali sa. Ari lang ko na sa bahay, be. Mag-istorya ta dire. Dili. Sundan to na ako sila. Uy, batasan, Carlos. Ang gibiyaan ko dito ning kuwig sa babae. Lakaw lagi dire. Unsa man? Ako na lang anak nimo. Sige. Maana na lang ko nimo, girl. Kuya, gibi ako ha. Pangitao na to si Carlos. Lakaw dire sa bahay. Moton di ka. See you, girl. Sige. Ito bigo. Siyari na lang na si Adria. Asa siya mo. Ug ngano ikaw may mga yug sorry? Dili man ikaw ang nakasa. Siya man. Ina. Sobra na gid ni Bayana. Nahutdan ako pasensya niya. Anya, upauli gyapon kaniya. Aron na lang kanako. Ano lago di sa kundo ha? Aron na lang kanako. I mean it. Willing ko i-sacrifice ang tanan. Cause I love you. Hindi ko masugot ka nga kita'y mag-live-in. I-promise na ko ang tanan. Buhaton na ko. Nga, malipay ka. Hello? Kinsan eh? Stephanie. My baby, huwag ka na makaila sa kong tingog. Mamita? Ikaw ni? Of course! Gimingaw na black eye ko nimo. Ako sad, Mamita. Guess what? Muli na ko diha sa Pilipinas. Tinuod ka, Mamita? Gimingaw na biya kay ko nimo. Di na gyud ko kapaabot. Kanus aman. Ang schedule sa kong flight, karong 26. Then, by the next day, 2 p.m., naanak ko diha. Wow!
Magkita na gyud ta. I miss you so much na gyud mamita. Sige, sultiis mami mo ni ini ha. Sugaton ka na mo mamita. Mukuyog jud ko nigsugat nimo. Okay, bye honey. Bye mamita. Ma! Mamita is coming home. Carlos! Asa man ka? Hello. Uy, Joy, mag-ilis na kay. Iilis na mong pang cowgirl outfit. Kay manungtang mo ba? Lo, please. No jokes karon ha. Gisapot ko, wala ko sa mood. I'm looking for Carlos, wa ko niya uli ah. Oh God. O, kay Bao ka. Kay Bao na ko kung asa nagtago ang imong Carlos karon. Unsa? Nakatultol ko kung asa siya nagtago. Wait. You know where Carlos is? Exactly. Muna imo mo pa ilison? Asa man, girl? Kansa. Kabili pa ko sige pangita atong lakihan. Ano mo po nimo tawag gaday kano sa nakibaw? Relax. Hey, do not do anything drastic, okay? Di Promise. pwedeng ma-relax, okay? We're talking about Carlos. Wala ko niya uli awa. He cannot be reached anymore. Asa siya? Likod sa. Basta mo promise ka na ako, wala kay buhaton na. Ato lang bawion ang imong Carlos, okay? Promise? Asa siya? Tell me. I cannot promise anything if you don't tell me where he is right now. Asa siya? Hinundong ka itong babae nga nasa bar? Unsa? Kadtong nasa bar? Kadto akong giaway? Oh. Pagkagnaw! Bayan na ka pagkagnaw! Tunga si Carlos niya karon? Kaya sino magibaw, girl? Ay, ako na ng diskarte. Basta. Nakibaw ko. Ako nagod ni. God, Carlos. Flirt kita to siya! Flirt itong bayan na to! First time ko din ako kita niya with Carlos, flirt kita to siya! Siya, kimo ko na una! Yun na, girl. Nga ang babae may imong basulon. Natural. Dali kito madisib. Bata pagod to. Ang imong basulon, kanang imong Carlos, kay manginilad ng dako, anad kay nagpangilad og babae. Tigad, ang babae kita maguna-una, kung datan yun kayo siya, bantay ng ginambayhanan na. Tanawa lang gina siya, makatilaw gina siya ako siya karon. Asa na siya, dali, atong doon! Wait sa. Promise ayaw pagbuhat og daotan ha. Kalma lang ha. Basta kay kalmahon, girl, okay? Wala niya uli si Carlos, makalma ko, dali na! Oy, dali sa ang imong kuan war outfit ni mo isulo. Biskot ka ba, amiga? Ako, dali na! Wala na na! Imo sa kuban ng everything. Wait, so di oy.
Andre. Carlos, you have to go with me, or else mapatay ko ng bayhana na! Come on, Andrea. Will you please leave me alone? No, Carlos, dali na ka. Dali mo siya nakuha, kaya na ako ang